Di mi may mga og dili magautan og kalamong ganun tagbalay. Yo, what's up? Good morning, good morning. So karon guys, akong gibuhat. Nguha og unas para sa among kuan ba, kanang mushroom ba. Nya nananghid ko sa tag-iya. Pag anhin ako sa tag-iya kay timing kay namahaw man. No. Be, unsa may nahitabo? Kuha ko og plato. Apil ko kaon. Day manok. Oh, day manok, day kinilaw. Oh, di ba? Da si Lula. Tara, ay lagi ko ninyo hanggatag pamahaw lagi. Kay mo kaon gani ko dili agdahon, samot nag agdahon. Napagkaon na oy. Ah, pagkaon. Arang. Asa na? Ha? Arangan? Magkakaon usa. Kaon sa kene. Bahog ni. Ay no, ko ka. Mga buang gibo ng vlog-vlog. Nalingaw jami antay. Baling kon, baling. Galay bigabi, bibo kay me. Vlog sa kuan. Panampit ko kung viewers. Uy. Panampit. Kabakit doon na, i-off na doon na. Usa. I-off na. Seryoso kayo. Maulaw mo hungit ang naikamirang. Mag-anad-anad ka. Kay artista na ka puhon wa. Artista. Bitaw, mga on sa mi guys, mga on sa mi guys. Ako mga kauban, tuwa dito sa Baol. Itong kasagingan, basic is nagpuhagunas. O sila hanaw, ilang kauban nga kauna. Pagkaon na oy. Ang inang si Lola nga, "Lola, ayaw kayo kog atiman na, kay atimanon ko nimog tinuod. Muangay ko magadumdum." Ah, balakad kada adlaw ka. Na, kada adlaw. Tanawa guys, oh, inana mi diri sa Sikior. Nana ka mapinalanggaon ning atong mga kaon ngano man. Na, tanawa. Oo ka. Basta kay kuan ka. Kanang baga-baga ka naong. Sa kay ka makakaon. Baga pag. Imong baga. Kiro kini akong ta si Lolo. Oh. Ah, hawa. Baguan ta ng lawas ni Lolo. Oh, si ato bang galo? Si hi. Di dan chicks diri lo. No? Nahay mga chicks. Asin nila jud ni na imong kuan. Bichine. Wala. Pero malami-lami. Mingaw unta kay sila ganina wala ko nahiabot. Niabot ko lingog-ngog na kayo. Asa man ning sili ani anday? Ay sili. Ay nalingko lagi Lola. Ay lagi si Wala sili. Wala sili, hato Wala, wala marina, sili. eh, sili. Tuwa sa babaw. Ay lagi ko gati managayo kay makadumdum lagi ko. Ay sili anong sukaan na gay Juan. Kinilaw guys. Di sa mga sudan eh? Wa man siya maghalang. Ada katugan ini na, taga manalulan. Di sa man? Kung natigulang. Duha ka tigulang ka suroy. Katong magkaroon? Oh. Wala man na ilang isda nung gisuroy. Sinilaw. Nang ako, bisag asa ko mahilon og, di ko ma gutman. Adi gyud kay kung naay Di mo kaon ko kaon di mo gyud. sa pitong. Oo. Sampayan sa piton, may kulawan. Mm. Pero ako sa tinuod. Pero klaro ang pagka-istorya guys, ako sa tinuod lang, basta kaon, pulog sungko, gipugos di ako nila. Mapubang mo siya din, eh. Pulog sungko. Pulog sungko paundang. Napay malungag yun, dili kuan. Yan. Inani ka mapinalanggaon yung mga taga-cure guys. Oo. Itong asa mo maha. Lungag, basta naapay malungag. Kaya ganing usahay ka ng mamista me? Na mamista me lang lugar? Di mi may mga og dili magautan og kalamong ganun tagbalay. Ay. Ginulot na. Ginulot na. Dili madabok og kuan an ay ngipon iusap. Kuam, ah, Dili itulon Kutaron? dito. gutaron. Ah, kuan di ay kanang bakhawon di ay. Walang pasaw. Guys, human ako og pamahaw. Unya mulakaw na unta ko. Ya, naman ko nakit Andres Gawas. Kini manggod. Muka og kaana. Oh, kini manggod siya namaligya na siya og sudan, namaligya og snack butong dito sa Dapdap sa babaw sa sentro sa mong barangay. Nya naay butong diya sa gawas nga alandamon. Di ni siya pwede ilabi karon kay COVID. Di na siya pwede ibaligya. Di na pwede ibaligya og dili mo agis akong pagtilaw. Kalito ay. Munang tilawan. Tilawan. Tilawan sa ako. Tilawan. Oh. Ah, nara na pabaga ay ran ay. Matanawa pa po ako na lagi ko. Dara dara. Pili ito akong dako pareho mo kadako. Ako mga kauban round. Go! Ay, muna gingon gaw, ligtas sarili. Patay gid gaw. Ako noon. Dili. Nanyo si Marinel manggod nga. Dong, italawin ning akong butong kay. Ay ba? Ha? Tilawan kay adi sir ibaligya, adi sir ipakaon sa kadaghanan, mas may nang tilawan ako daan. May balaan og unsay lasa ba lasa. Roy. Murag tamis tay. Oh, dungagan, dungagan. Tamis gud lagi. Tamis gud. Wala ko makauban ron, mayo tagwa na si kuya. Nawala. Nawala na. Hinaandar na akong pinikap, gibiyaan na nagoy karon. Ah. Anay una sa atong sa ubos ah, imo na sa gingan hanagaw? Imo na sa gingan hana? Ato nang kuhag unas gaw. Ato nang kuhag unas. Bantay-bantay laman kay basig bunga mo yung akong madala. Apil na bunga. Murag yung butong. Actually guys, atong unang bisita nako dire. Oh, na sa akong vlog diha. Katong lami ang butong sa silingan. Dire gyapon to. Dire gyapon tong balaya. Madugay bitaw ani no? Tagaan ko ani glubing tugkan ani tagbalay. Patanumon ko ani kay kasi gila magpanguha ani lang butong walay tanom. Okay na ba ikaw basta itong katsaka? Okay na basta itong saka? Walay kurat ga, kay nahibalo kung ikaw tigsaraka. Walay kurat kay nahibalo kung ikaw tigsaraka. Tatagning ko na tayo. Ay, salbar yung pamahaw, paniudto. Asa na paniudto ano niya? Dalap-dap. Ha? Dalap-dap. Dadap-dap. Gabi eh, lahim balay ko na ni hapon dito ko sa Kanti Ales. Birthday man ko Yoyong. Ah, mao. Ang kuya dan nga. Ato ta dito kami ni hapon ta. Hanggang taon, ito daw ko'y og balibaran. Busog mo ka og butong, diha nga walay mga tanom. Mga pangamigo mo silingan nga daghang luwe. Ako lang giingnan nga. Lakan ako kay busog naman ko. Mubalik na pugupon. Lolo. Busog ko. Go! So go! Guys, kung balikan ako mga kauban kay tingala na silang nawala ko. Actually guys, nanangkit ko sa Diya, gaabot ning probinsya nung siyaw oh. Siya mo ni kuan nako, siya mo kanang ni substitute ba. Actually, pasayloa gid kog dako ninyo nga nalangan ko kay gikabuhi ko gakanap ka pag kong pananaw. Gutom kayo gakanap og manang hinadto ko hadto sa karyot kay kuan ko namahaw. Mahaw. Wala may kaon. Di kay kubagagnaw. Asa ko niya ano ni. Ha? Go vlog yung bikas oh. Tanawa sa biyahe ni Kuya Dio. Yo, what's up, what's up? Gikan ko silingan kay namahaw. Hi, welcome to my vlog. Oy, yo, what's up? Basig na willing mag-sponsor niya. Oh, grabe. Nabali. Naputol. Tungod sa akong ka, iba, #KuyaJilang sa kalam. Kuya Jilang malakas. Tungod sa akong kakusga. Nabali kong karon. King naghay. Ate Hilda. Hi, Tita Gilda! We're here sa Kuha Unas. Sa among mushroom. Hay ni tita ni mo Hilda daw. Sige daw. Kuha sa imong bangot. Ay ta. Kuha mig unas para mushroom. Tawa ko na kay ba? Yeah. Oh. Kinsa gunang kauban ni Henry Tao nang na upuan daw upawon. Ah. Isisimpuan wala, salak. Isa, unsa ang kauban niya? Upawon. Ay pag utro ha. Di nga bibo mi gabi eh. Anang ga live stream. Katawanan kayo. Wala pa maluban. Ay, sige madam. Dali, kay init ang ato. It's very hot. It's very hot. Can you Chris, Chris, ay umdul sa ni kuya nimo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Sadyang ikaw lang ang tanging dahil Ay,